Hi friends! So today, di mi sa Silot, Yati Liloan. Intro na po ni o karon manan ni og intro. Lain na ana sa tagbalay nga nakabalo sa devotion sa Divine Mercy. So mo ni ang mga missionaries sa Friends of the Divine Mercy. So karon mo adto mi sa Lapu-Lapu, Barhin sa Rigla. Kaya magbisita mi sa inahan sa atong Ginoo. Ya, kini si SSTC. Kung ganahan mo pa itong tabliya, lami kayang tabliya. Magsa tay ganahan mo kuyog sa among enthronement, sa moving. Pwede ra jud kaayo, kontak lang ko para mag-abot ta ninyo sa lugar nga atong enthronan. O kisa toy na ay Divine Mercy nga image nga naka-frame o na siya signature sa ubos nga Jesus I trust in you. Pwede na nato i-permanent enthronement, schedule lang nato, i-message lang ko para atong ma-schedule o permanent enthronement. Sag-asa mo, adtuon mo na mo para magtinabangay ta sa pagsangyaw sa Diyos nung kaluoy. Before mo ato, mga nangansa ni diri sa Maria, sa kaya nag-diet ni. So, pamatuod lang dyan ni siya nga kanang basta wala ray rice, mugamay dyan. Nya kini siya, lisuon na sa siya. Hey guys! So, karon nag-atan na ni Jeep, padumi nga to sa Lapu-Lapu, padumi sa Barhin sa Rigla. Dapat na may diri sa metro, kami kami maabot dito sa Ubus. Kagapon sa mga. Oo. Sila. Ako ang inundahan si Sis. Pagkakalitin ko na. Si Sis. Asas analing. Nay. Kau ba na mo? Palit na niyo kuan ha. Pinakong tao, hindi na naigo na ako. Magani kay tao. Awak kita, isya na home kay ba? Ari ra kita na. So friends, abot na diri sa Lapu-Lapu. Maglakaw lang ni ang sakyanan dito ra jud kutob sa terminal. So mo ani siya padumi dito sa simbahan sa Brazil sa Rita. Ang dalan diri. Naglakaw ra gid ang mga tao. Linya? Linya?
Nada sila dire? Ah, asa mo din? Those who want to be greater. On behalf of the MSC team of pastors, Budawan namin. Sila na may makuan. Viva Virgen sa Regla! daghan tayo sa lahat. Ano mga Mirio? Balik kay exit mo, sir. Ngayon daw pala yung exit na, mana. Is keeping me alive. So very happy. Plaza sa Lapu-Lapu sa Rigla. Dinindot na ni Dirapita. Likod din. Ang kwa. Hindi tangka na? Like this, like this.